Ngano man yung pwede manghugawa ng mga baboy na ko dali? Bigong! Dugong! Hugaw kayong baboy dali! Kinamig, apat iba mig? Ha? Ang tower ba? Ikaw ang tower ba? Ano? Tower! Nga! Atras ba? Atras? Di sa ko! Gaon sa man mo diha! Sige na magdula na yung cellphone! Ang baboy dito, wala niyo limpyohi! Wala niyo laluki! Hugaw kayo dito! Ay sa ko diya pa kay mitig na may! Kusog, may pick up ko. May pamagulat ka. Unsay mitik? To, katong baboy dito! Mitikig na to, kaya wala niyo laluki! Ako pa oh! Naglungag na ko diya! Ako po pa, magluto po kong sudan dara. Ari kagikan pa! Sige ram kag sa laag! Ikaw, kung saan day buhat ni mo? Dito, kaya lang tikyo! Sige ram kag pangmaritis pa! Ay mo pagbuot! Ay na po si pangutana! Lalugi itong baboy, karon dayon! Amo na si Ilmar! Ambot, ato na mayo. Upay manghugas na rin, wakong mo ng hugas! Ayo! Ayo, paring Ram! Ayo! Oy, paring Blandoy, siya to! Wala man kong kaguran di pre, be? Ah! Grabe, kadugay na nimo diri sa kalibutan! Wa di ka kapalit og kaguran! Ah, sakita po ni mong istorya pre, mangulam ram nang akong kaguran. Dili magugay na ako galamiton kayong kaguran. Nang wara po ko gapalit. Aw, dili day kay nimo galamiton. Ako sad pre, dili kay nako galamiton. Maong wala ko gapalit jud og kaguran. Wa jud ko'y kaguran pre. Sayang, magalang-alang manunta kog manok pre. Matagan unta ka ato pre. Sige pre, salamat na lang. Ay pre, kadto na pre. Tagoy kaguran diri. Ayaw lang pre, salamat ra, dili ra ko pre. Ay sa pre, tagoy kaguran pre. Kaguran naman na pre. Ay sa pre. Ayaw lang pre, salamat ra pre. Kanay mo kaguran pre. Wa niyo lalugi. Hugaw kayo dito. Ay sa ko diya pa kay mitig na may! Unsay mitik? To, katong baboy dito. Mitikig na to kay wa niyo lalugi. Yay! Shout out! Shout out di ay ni Wonder Sansan! Og shoutout po ko sa Malalis family. Shoutout. Og shoutout po ko sa mga Kambunga families. Shout out ni Charlene Malalis and Klamuhoy family. Og shoutout sa akong pamilya sa Negros Oriental, sa Kitane family. Og mauro to mga bibo. First 10 nga magka-comment sa among mga video mo, ang among i-shoutout. So kamo para ma-notify, mag-like, subscribe, and i-click ang notification bell para ma-update mo pag nahanapon may mga bagong video. Og always natong hinumduman na ang taong healthy, bigo!